grace of Christ unto another gospel. Ako mahibulong nga din, uabot ang panahon nga din, daghay matarog, mumub. Kaniya nga nagtawag diha sa grasya, nga mao si Kristo, pinaagi sa ubang gospel. Pinaagi daw sa ubang gospel. Mao nang giwarning ni Apostol Pablo nga, may bulong lang ko, ang uban, anong mamiya naman. Diya sa ilang mga pagtawag, nga din, sa grasya, pinaagi kang Kristo Jesus, pinaagi sa ubang gospel, pinaagi sa mga pagtudlo, mga lain. O bitaw na kinakang gitudlo ninyo, kinanglan, dili mo mabalhin, pero kay giprapisiman niya. Matod pa niya sa verse 7, which is not another, dili ni ingon nga another, but there be some that trouble you. Kung dili, maulang na ang ubang nga, nalibog ka. Nalibog lang kasi upang pananagan. And would pervert there the gospel of Christ. Nga din, pinaagi manggod sa ilang pagbaliktad sa pulong sa Ginoo. Ibaliktad manggod nila. Pag guman ining pestilence sa tinuod lang, daganay musulting, ayaw tuwa na nga, gamay na lang ang gihatag sa Ginoo nato. Ayaw mo tuwa na nga din, wala mumove po niya mupuhon. Kay basi pa niya di ay, o ganahan mo ang ilang mga puti, pero giprapisin niya na daan. O bitaw na nag-warning, pulong sa Ginoo. Kay tungod sa atong kaluwasan nga, atong gipanganday sa Ginoo nga, dili ta nga mawala. Titus chapter 2 verse 11, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kaya ang chapter 2 verse 8 and 9 and 10, ingot pa ni Apostol Pablo, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. Aning grasya, dili ni sa itong kagalingon. Gift ni sa Ginoo. Kapag mong saan ang gift sa Ginoo, hatag na sa imo. Pero depende kung imo basahan ng pulong sa Ginoo, siguro nga ikaw gihatagan. Siguro lang yun nga ikaw gihatagan. Kay dili ni pinaagi sa mga pagbuhat, mga lagat sa Ginoo, kay diluwas na. Pabitan ng ningon si Jesus Christ na pinabasahan dito, ang tanan nga niduol o nisunod kang Kristo, magbuot na sa amahan. Muna ang sign sa Ginoo. Matod pa niya sa verse 9, Ephesians, not of works, lest any man should boast. Dili ni sa buhat nato, base aron ang tao niya manghambog, kundi gift ni sa Ginoo. Nang nangalagad ka sa Ginoo, ay gigasahan ka ang grasya. Muna nga, di ta magsalig, di ta manghambog, magpaubos ng Diyota. Sa ara na to ang Ginoo, aron paminawon ta niyang pasayloon ang atong mga kasalanan. Inagyod ang Ginoo. Biyaan na ako ang dato ang buhat Ginoo. Kung pangitaon ta nagyud ka, kapag mo sa idawat ang buhat na to, dili na mga bulaton diri sa kalibutan. Ang mga bisyo. Kung dili ka ng mga butang nga diin, wala na tutumana ang mga sugo sa Ginoo. Nagsimba ng tangawa na tutumana ang sugo sa Ginoo. Mabitan ng mingon ko ninyo, ang Ginoo wa nagtanaw sa inyong naong, sa inyong sinina, sa inyong mas. Bahala po magmas at tubangan sa Ginoo. Kaya ang gitanaw sa Ginoo, ang inyong nahuna o kasing-kasing. Mabitan to si Jesus Christ, gisaway niya ang mga Hudiyo. These people drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Muna, atong yung tanawon, atong kagalingon. Susiyo na to, eksamino na to, kung si Kristo ba nagpuyo na to sa diya nga, sulayon ta. Kung si sulayon ta ining pulong, kung kita bagid mo to ini. Diyan ato mahibawan pagsugo sa Ginoo, nga muat ta sa balay sa Ginoo, nga balaan, o diyan na sulayon ta sa Ginoo. Sulayon ka na sa pulong. Kanang mga pagsulay, hindi na mga dautan, pagsulay sa tanan nga mga gisugo sa Ginoo, kung di mo ba nagtuhuan. Dili lang ang pinaagi sa imong buhat, nga wani mo tuhui. Kung sa'yo gisugo sa Ginoo, kung wani ta diri, sabat di keep it holy. Magpalahan ta mo na mga yun, nagpasaylo daan dito sa kwarto pa nato, sa balay nato, nga kanato mga pag-ampo kami, ianhin na diri, ihalad na sa Ginoo. Pinaagis, pagpasalamat niya ikaw, ipasaylo na daan dito. Muna yung gingon din isa,
Ephesians chapter 2 verse 10. For we are His workmanship, create in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Nga kita usa ka magbubuhat sa uban sa Ginoo sa kang Jesus Christ ug kang Apostol Pablo, workmanship ta. Magbubuhat po ta. Gibuhat ta diha kang Kristo Jesus. Pinaagi sa good works which God had before ordained that we should walk. Nga mao gyud na ang gi-ordain sa Ginoo nga ikaw gipili aron magbuhat ka sa mga bulaton nga maayo maglakaw ta ang good works. O bitaw na ang atong mga buhat karon dili pa hingpit. Gi-reveal sa Revelation sa chapter 3 verse 2 and 3. Matod pa niya din niya, ipa-remind din sa duha. Chapter 3, verse 2. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found thy works perfect before God. Ano yung ipinumdum na ito? Kaya walang pagyod daw, mahimpit atong mga buluhaton na sa Ginoo. Pinuod pagyod na. O bitaw na, kung tagaan pagdyan sa Ginoo karon, baon niya resilience, kay kiniusaran ni kailhanan. Preparasyon man ni muna nga ang next natong nabuhaton, ang sunod natong buhaton na di magbuhat at naghimpit sa tubangan sa Ginoo. Anang rapture muna ang pagbalik sa anak sa Dios. Unya giingon sa Matthew chapter 24 verse 29 and 30, immediately after the great tribulation, the Son of Man coming at the clouds. Una pa, maabot si Kristo na uban sa panganod. After, dili before, after the great tribulation. Ako na hinungdan ng mga tao, di na lang maningkamot. Di na lang yun mangita sa Ginoo aron ang Ginoo mo'y mulig ko niya bisag maabot na. Mabito na atong bantayanan sa pangalagad kay last days na ron. Natapusan ang mga adlaw ron. Mga kadugay yun si Kristong naghatag sa iyang grasya. Yung sa niya magmani, pinaagi sa iyang mga apostolis, pinaagi sa mga pastor, pari, mga ministro, yung sa pagmanage, di pagdumala sa tuwa, kung saan ang Kristo Ginoo. O ni karon, ilanan. Namatag pa niya sa Titus chapter 1 verse 16. Mga tao manggod, o ninungdan nga ilang buhat, walang panahingpit, tungod kay nga naman sa Titus chapter 1 verse 16. They profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable and reprobate. Anong reprobate ka na? Disqualified ba? Kanang abominable, gikaligut-gutan sa Ginoo, mga nangalagad sa Ginoo, mga nang hinungdan, nibisita siya. Nanungdong mo kung anong nibisita si Kristo sa sumsala. Muna ang last, kaya ang uldo na sa ikaduhang o ikatulong ilhanan nasa diya, mahibaw na gani mo nga gisulti to ni Propeta Daniel, the abomination that maketh desolation. Kaning mga kaligut-gut sa Ginoo nga gibuhat sa tao nga maunay nakapahimong tibulaag puhon pag-abot sa mga kagubot, magtibulaag na ang mga tao. O bitaw na kita dili na dapat magtibulaag kay nga naman ang Ginoo ra mo ganer nato. Pupunrata niya, o man niyang giingon sama daw siya sa hinahamba na nagatapos sa iyang mga anak, kabunin niya sa iyang mga pako. O bitaw na ito pangayon din sa Ginoo nga din kita magpadayon ta sa pagpangalaga sa Ginoo. O na niyang giingon dito sa Roma chapter 1 verse 21 o 25 niya. Because that when they know God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but become vain in their imagination, and their foolish heart was darkened. Muna yung gingon, tungod manggod ang hinungdan mo ne. Bisan sila nakaila daw sa Ginoo, pero wa sila naghimaya, ingon nga Dios. Wa sila nagpasalamat, ingon nga Dios. Sabi na hinungdan, ang ilang mga imagination, tawang.
and their foolish heart, ang ilang mga kasing-kasing nga, anong gitawag o wangwang ba, was darkened, nangitngitan. O bitaninungdan nga, ang giingon ni Apostol Pablo, dapat mag-glorify ta, ingon nga Diyos yun. So kung ingon nga Diyos, ang ako ang gi-glorify, pag-glorify ingon nga Diyos, munang ayaw kabalaka, ayaw pangitaan ng butang diris kalibutan. Himaya ang Ginoo kay ihatag niya ang tanan. Dili ingon nga giato na to ang Ginoo sa simbahan kay atong gi-glorify, which is nga atong kasing-kasing day dinhi day. Nining mga butang sa kalibutan, man hinungdan nga dita kahimaya sa Ginoo. Tungod nga ngitngitan man gud tong kasing-kasing kay wa man ta kay balugod sa pulong sa Ginoo sa paghimaya ang Ginoo. Kay kung himayaan na to ang Ginoo, mo nang ayaw mo kabalaka ining butang sa kalibutan. Ang Ginoo nang bahala ng tanan. Sa 22, professing themselves to be wise, they become fools. Nagpakita sila nga sila mga maayo, mga Christian, pero di ay sa tinuod lang sa tubangan sa Ginoo, mga buwang-buwang din sila. Ingon pa niya rin, and change the glory of uncorruptible God into an image like to corruptible man, and to the bird and foot-footed beast and creeping things. Muna ang ubana, nga din, kambyo nila ang paghimaya sa Ginoo ngadto sa mga madunot. Abi sa mga pastor katulang nagbuhat og mga image made like unto corruptible man, kanang abot pasabot mga ribulto. Wa sila kabalo nga diin nga ang ilang gi-change the glory of their incorruptible God. Gikambyo nila sa madunot nga butang dilis kalibutan kanang Dios nga din way pagkadunot nga din. Ang ilang ipalabi mao kani ang butang sa kalibutan nga din ang pagsimba nila sa Ginoo. Naghimaya sila pero dili day ingon nga Ginoo gyud. Kay nga naman ang ilang mga hunahuna kasing-kasing kanang gitawag na og nadunot na ba, dakurap na ba, murag na lumsa na ni mga butang sa kalibutan. Mo bitaw na yung mga teaching, i-balance daw nimo ang material ug ang spiritual, which is not dili na pwede ma-balance. Ang material diya sa spiritual, ikaduha lang na. Kung mag-spiritual ka, i-supply ng material. Pero dili na pwede mag-material ka o niya, mag-spiritual ka. Mo bitaw hinungdan ningon siya, walay makaalagad sa duhay agalon. Anang mamon mo na ang material. Mo bitaw na nga din, painumdum ni sa Ginoo karon. Verse 24, wherefore God also give them up to uncleanness through the lust of their own heart, to dishonor their own bodies between themselves. Wala hinungdan ang Ginoo na lang, Ginoo nagtuklod sa ilaha. Wala sige kung gusto ninyo diya. Nagtuklod siya na sila na lang mahimong dili limpyo sa tubangan sa Ginoo tungod sa mga kaibog sa ilang kasing-kasing. O bita hinungdan nga din kung kita mangalagad sa Ginoo, bawo na nato ni ang last na ito mga kaibog pa sa kalibutan. O bita na hindi siya, if any man come after me, let him deny himself. I-deny yun na yung kagalingon. Nga naman, maninungdan na dishonor na lang hinoon ang ilang bodies sa ilang kagalingon. Kanang wala na nila tahura ang ilang lawas. Nga mo na'y giingon ng Apostol Pablo, wa ba mo mahibaw nga kaninyong lawas templo na sa Ginoo? Unya kaninyong lawas para na sa Ginoo, dili para sa tiyan, dili para sa pagkaon, kundi dili para na sa Ginoo. Mo ninungdan na dishonor. Sa verse 25, who changed the truth of God into lie, and worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Nga din ila na hinong gikambyo ang kamaturan ngadto sa bakak, kay nga naman nagsimba sila sa mga butang, dili sa mga nagbuhat anang butang. Mga iyang gingon. Sa Creator, not the Creator. Nga din ilang pasalamatan ang Ginoo tungod sa tanan mga butang. Which is ang Ginoo gusto ang mga butang na ang gusto sa Ginoo nga ikaw gayod ikaw
O bitaw na kung ikaw ang gusto sugang purpose sa Ginoo, waag yun mo kahibog diri. Yatag na sa Ginoo, mo bitaw na kung maabot ning panahon nga tagaan tag time. Panarbaho lang. Nga matod pa niya Apostol Pablo, lingon nga wa kay trabaho. Kung ikaw nagkinabuhi ning kalibutan na, ayaw abusuhi nga din. Laag-laag na lang kay ning kalibutan na. O bitaw na ginumduman na to nga Ginoo, hapit na mo balik. Kung ang gusto sa Ginoo nga kita mag-deny, kay nga naman, mao na niya ang last o ang final nga pagtawag sa grasya sa Ginoo nato. Kinsa may nagdawom ini mahitabo ni be. Sa tinuod lang pasalamatan nato ang Ginoo nga kita gipukaw niya. Gadi ang mga tao na hibilin, mga rimnag nga sa tinuod ingon ni Propeta Joel nangalaos na ang mga Kristohanon nga harbisonon. At ang una daghang kayo ni dawat nagpabautismo, nag-alagad sa Ginoo, pero karon nibisita ang Ginoo, nagpainumdum nga din katong daghan kaayo nga din nag-ampo ingon pa ni Kristo sa mga disipulo, pag-ampo kamo nga daghay magbubuhat kuna hinungdan daghan kay mga pastor dili sa Pilipinas nga magbubuhat kuna hinungdan ang tibuok Pilipinas na himong Christian nation kay daghan ang pastor, pero gipropisina ni Propeta Daniel kanang ni Propeta Joel nga din kanang mga daghan kayo ang pagbisita sa Ginoo, pagpahinumdom nga ang mga tao nangalaos na. O bitaw niingon si Propeta Joel, pagkaulaw kamo mga husbandman, mga vine kanang mga partner sa Ginoo nga magwawali kanang mga naglimpyo sa mga tao aron matapot diya sa Ginoo nga mo si Jesus Christ ang vine, kita ang branches, dili kita tunay nga branch, kun dili grafted lang ta, nga din gilimpyuhan ta sa mga pastor aron matapot yun ta, nangalaos ang tapot. Imo pa ni Propeta Joel. Mo bitaw na hinungdan ang Ginoo nag-warning nato. Muna karon ang giingon ni Apostol Pablo, who changed the truth of God into lie, and worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Ang Creator unta ang ato ang daygon sa walay katapusan at ito naman mga creation. Maayo kay muday, kay gwapo magsakyanan, gwapo magbalay, gwapo kayo. Promote sa tinuod lang katong mga pobre. Di dito kadayeg sa Ginoo kay mangita ng gusto. Pero sa tinuod lang ni Apostol Pablo ang gipili sa Ginoo katong mga pobre. Ang mga pobre ang iyang gianhi dinhi naagay na isulat ana bisan si Jesus Christ wa siya gianhi diri alang sa mga walay sakit kundi sa mga masakiton sa mga pobre. Who are poor and needy, katong kinahanglan ug katong walang-wala mo na gianhi sa Ginoo. Pero wala kung ikaw pobre, ikaw ang gipili sa Ginoo. Mo nang unaha ang gingirian sa langit kay ihatag niya ng tanan. Mo bitan ni ingon pa niya dinhi sa 2 Timothy chapter 4 verse 3 and 4. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers and having aching ears. Maabot yun ang panahon daw. Ingon pa ni Apostol Pablo kang Timoteo na maabot ang panahon nga di ang mga tao daw kuno dili nakalahutay ini pagpaminaw sa mga kamatuoran.